Itong isgutan karong buntaga mga higala. Katong nag-viral mga sukitig paminaw sa social media. Kalabot mga bay sa pagpusil sa pobreng iro. Atong subayon karon. Kaluoy bagod ato. Dito daw ni sa somewhere in Barangay Zone 1. Atong sutaon no, nag-viral na ni sa Facebook no, na-post na nato ni, nabalita na nato ni sa social media. Karon pa lamang nato ni isgutan sa radyo kay wa ta ka programa to sa Sabadong Domingo. Daga na mga nag-atang niini. O gusto nga makahibaw sila kung unsa na ang update o kinsa bagyod ning nagpusil sa iro, unsa hinungdan anong gipusil ang iro, kumusta ang iro, o tinuod ba nga pulis ang nagpusil. Mo na ito ang sutaon karon mga suking tigpaminaw. Ato ang paningkamutan niya may untag bakante na ni si ma'am. Ilan daw siya magpa-mention sa iyang pangalan. Gumikan daw kay daghan kuno nahadlok aning nga pulis. Ambot unsa ka tinuod niya? Kay matod pa, dili lang daw kay ang katong gipusil nga iro ang gipusil aning pulis daw kuno. Pati po daw katong inahan sa maong iro. Gipusil po daw atong matod pa'y pulis unya namatay tong inahan. Karon lahi na pod si ma'am. Hello ma'am, good morning. Good morning po. Yes ma'am. Nag-live ka ma'am ha sa 94.3 Charm Radio sa programang Ronda Probinsya with Mike Dakwa. Ma'am, gusto ka i-mention lang imong pangalan o dili? Dili lang po. Dili lang. Kamo tong giduulan sa iro ma'am. Katong iro atong isgutan ma'am no nga pagpusil ni adto sa inyong balay. Tama ba? Ni dagan siya sir. Padulong sa ako adjud kay nigawas ba ko sa gate na mo. Ma'am, unsa gani ning adlaw na itabo? Katong ano lang sir, Sabado lang sir. Sabado, sa pitsahan na. 28. 28, Sabado. Unsang orasan ni ma'am? Kuan, mga 8 sir. Asa ni dapita? Nang exact nga address ana? Dari sa first cam sir. Kaning kometa dari paliko sa Mariscal. Kometa, liko sa Mariscal, sa Barangay Zone 1. Kanang naay Victory Chapel. Opo. Dera dool. Unahan. Unahan pa. Okay. Opo. Ma'am, nakadungog ka sa buto pagpusil aning matudpay pulis daw? Nakadungog ni sir, daghan ni nakadungog pati mga silingan niya, mga nagdulak po sa internet ng gawas sad. Pila ka buto na dungog ninyo? Isa lang po sir. Pero kusog kayo siya. Kusog kayo. So paghuman sa buto ang iro nidagan di sa imo? Nigawas po sir pagkaigitan nako kasi unsay nang tabo bilang nako kanang sakyanan nga ni buto ang ligid niya. Pero sa una jud kay pusin dito siya matod gawas ko taon nidagan ang iro padulong sa mua. Okay. Nya pagdagan sa iro diya sa imo nagkadugo na. Nagkadugo na siya sir. Moto ako siyang gi-picturean niya, gi-videoan sir. Pag adto sa iro diya sa inyo unsa inyong gihimo? Moto sir, gi-videoan ako siya, gi-picture niya. Nag-post ko niya, gipasa na ko kung ig-aga pali. Siya po nag-post siya kay nangayon migtabang unsa among i-solusyon ato kay luoy man jud kay siya sir. Giadto ba ninyo ang kuan? Ang gigikanan sa iro asa siya gipusil? Wala ni adto sir kay nahadlok pud ni sir. Pero kabalo ka nga asa dapitan ni siya gipusil? Kay mga taod-taod ato sir, nidagan man gud ang iro padulong dito sa balay balik. Then nagdulat-ulat ko ba nga mugawas kay kwaon lagi namo unta. Nigawas man tong lalaki sir. Sa may gate niya na murag gipunit siya sir, ba nibalik siya sulod. Sa may gate o sa mana balay boarding house?
Kanang apartment siya, sir. Apartment. Ni gawas tong lalaki kay murag na gipunit. O niya, Opo. yun sa nimo pagkahibalo nga mauto nagpusil. Kay daghang po nag-ingon, sir, nga police na siya dira, sir, ba, and then ano sad, ikaduha na po na hitabo nga namusil siya og iro, bali ang mama anang iro iya pong gipusil na matay jud. Namatay. Kano sa man nahitabo nga gipusil pud niya tong inahan anang iro nga bag-o niyang gipusil unya namatay. Mga last year, sir. Last year. Unya walay nagreklamo sa iyaha ato sa nagpusil. Wala sad, sir, kay mahadlok pod ang tagiya, sir, bali giingnan lang akong ante niya nakadungog po ko ato nga ipatay niya ang katong mama ato niya. Ang katong tag-iya na lang ang naglubong sa iro dara sa may apartment daw nila. Gipatay ang iro, ang inahan sa kanang iro nga gipusil bag-o unya gilubong rapod sa tag-iya sa iro nga wala siya gihimo sa imong tan-aw. Nahadlok man di siya, sir. Klaro kaayo. Klaro kay nga nahadlok ang tag-iya mo nang di na lang siya magreklamo. Oh, kay naman ko siya mga anak po ba, mga bata pa kayo, gagmay. Okay. Sumadlok siya basig initan, ana. Kung kay magsumbong-sumbong. nainitan na daw siya kas-aana, sir. Ma'am, Nainitan na daw siya kas-aana nga kuan. kanang tawhana. Mm. Unsang klaseng init? Nag-init og Wala ko tubig, kabalo, sir. gihatagang ininit tubig. Kay mga pisil ha. O sa man, unsang klaseng pag-init ma'am, ginitan siya. Wala po ko kabalo, sir. Pag-responder na mo na itong Sabado, bali, palayo ko gamay sa boarding, ko lang sa giyang, tingnan ko niya nga, di daw ko magpakita, kay batin daw ako initan kay kasta na initan daw siya anak, matawanan. Okay, klaro lang ako kay giingnan ka mismo sa tag-iya sa iro nga ayaw na lagduol din ha kay basig initan ka kay nainitan ako anak dati ana. Oh, bali nagipa layo ko niya, bali ko niya pakiton atong balayag apartment good. Oo, pero wala siya magsulti nga giunsa siya sa sa matugpa pulis, wala siya nagsulti. Nga Wala po, sir. gihadlok ba siya, gihuraw ba siya, gitiunan ba siya o unsa ba? Wala pod. Wala po, sir. Okay. Dugay na ba ka diha nagpuyo, ma'am? Dugay na po, sir. Kaya dahil niyo ko jud, ipanganak. Diha ka giputlan sa imong pusod, ana. Dugay na gyud ay. Wala jud, sir. Pero sa imong pagkahibaw, ma'am, bag-o lang na diha nag-board ang kanang nagpusil sa iro nga duha naman day ka iro gipamusil ani. Murag bag-o pa jud siya, sir, kay yadto na mo ang tagihan ng apartment na dito lang kasulti kung kinsa nga pulis kay daghan na daw nag-arrange sa una nga pulis jud daw. Okay, ay lang isulti ang pangalan basig kaila ka, ma'am, ha? Pero mangutan ako kung kaila ba kaniya. Kanang nakailan ako, sir, pati po akong antig uncle naka-verify sila niya na po silingan niya nakaila jud sa iya. Pati sa naong, kaila mo sa naong. Oh, nakita na po na mo, sir. Okay, sa imuhang nahibaw-an diha, unsa may rason nya namusil ni siya iro duha na gyud kabuok katong inahan anang bag-ong gipusil nga iro namatay gyud unsa may hinungdan? Ang mismo ang tagiya, sir, ni ingon sa ako nga nadunggan daw niya nga tungod lang daw gikaon ng karne daw, sir. Gikaon ang karne? Oh. Ngano din ang apartment nila walay gate na nga makasulod man ang iro nga dili ila? Ay, dili, duwa man gud na sila kabuok dala na to sa apartment, sir. Bali ang katong tagiya sa iro nga caretaker lang anang apartment ba. Oy, kanang tag-iya sa iro caretaker sa apartment di ay. Oo. Mo na sige, doon ra kay na sila diha, sige ra sila kita ay anang nagpusil. Oh, kuan na di, sir, at ang ilang balay, sir. At bang ragyod. Sa isa ka lugar. So katong pusil pud niya nga inahan anang iro nga namatay, mao pud ang kuan hinungdan. Wala po ko kabalo atong pinakauna, sir. Okay, sige. O sa may gibati ninyo diha mga silingan nya nakakita mo sa iro nga ikaduha naman din na o sa may gibati ninyo nga
gipusil na pud ng bag-ong iro, nagkadugo in taon na. Sponsor, syempre naluoy mo sir, oy kay butan mo ko nga ero sir kanang modso to mother ginapakaon jud na mo. Nya moduol siya bisag kinsa nya. Di jud siya mamaak sir. Di gid mamaak. Okay, sige. Di lang ta kay nga no. Ma'am, salamat kay ma'am ha sa info kay mo tawag ta karon atong taga Digos Animal Stewards. Opo sir. Katong gianhaan ninyo diha sa kuan sa boarding house. Naamoy kauban pulis ato? Naa sir. Unsa may naabtan ninyo dito? Kuan bali wala na ang pulis sir, nilakaw na. Nilakaw na. Ang tag-iya na lang sa ero ang naa. Ang asawa atong pulis asawa po na dito. naa nakit-an ko. Kita ni mo ang asawa, wala ni gawas sa imong nakita, wala ni gawas or ni atubang sa mga otoridad? Kuan lang sir, ang tag-iya sa ero una ni gawas niya mga murag pagkuha na sa ero kay diya na siya nako nakita na ni gawas nara sa pirate nila. Mga pila ka pulis ni adto dito? Sa imong nakita? Isa ra man to sir nga pulis ang isa kay driver magud sa sakyan. Patrol car? Ako sila gamit og patrol car kanang balikuan lang kanang public lang na sakyanan. Sige. Okay. Ma'am, thank you kay ma'am sa paghatag sa info sa imuhang nakita og sa imong nasayran diha kay ikaw ra man ang silingan, ikaw magigiduolan sa iro. Salamat kay sa information ma'am ha sa pagtubag sa tong interview. Salamat kay good morning na kay radyo diha. Naa sir. Naminaw akong pan po Okay. Sige. Mayong buntag sa inyo diha sa may First Scrum Committee. Okay. Mauday ito yung nahitabo. Nabalo na ta. Ato pong kumustahon ang iro kay paghuman sa nahitabo dito, atong gitawagan niya, di lang siya magpa-mention sa iyong pangalan, sila man dayon to'y nangitag pamaagi nga matabang tong iro. Kaya matod pa ang iro, muduol sa imo, dili mamaak, grabe yung iro, abutan na day sa iro, no? Nagkadugo, gibati silang kaluoy, kay basi mahitabo na po ni sa nahitabo sa iyahang inahan. Nga last year, gipusil po daw atong tawhana, nga namatay. Girescue man sa taga Digos Animal Stewards. Ma'am, good morning. Good morning sir. Ayan. Ma'am, live ta sa Charm Radio. Ay, buntag sir. Okay, sige. Si Ma'am Leia, ma'am, di ba? Leia Bunag sir. Bunag, alright, sa Digos Animal Stewards. Ma'am, giunsa ninyo pagkahibalo nga dunay gipusil nga iro dito sa may First Scrum Committee sa Zone 1 atong milabay adlaw? Ato Sabado? Bali, sir, gi-post to ni Carla. Pag-post ni Carla, gitag na ko sa mga mutual friends na mo duha. Then, una to at first, wala na ko siya napansin, wala na ko siya dayon gi-actionan. But, katong time nga, gitawagan ako sa kong isa kakauban nga rescuer pod, which is si Sandra. Dito na ko nagkuan nga actionan din agad-agad. So, on that spot, nagkontakanay nami ato ni Brizel. Tapos, nagsabot mi nga magkita mi, and then right away ang una-una jud nako actually ang safety sa iro kay basin manggod na mo tendency nga para walay ebidensya basin patyon ni ang iro, and then ilubong gani nga wala kabalo ang tag-iya. So mo to ako ang advice sa ilaha, mga sa migtabang sa police station kay basin pod for safety pod sa mua, dili pod mi pwede pod nga mo diretso mi adto sa isa ka crime scene labaw ng knowing nga naay baril ana. So for our safety nga tumig police station na ngayon mig assistance, and right away ipakuyugan ni o isa ka police tapos I don't know if police pud ba tong driver. Then pag abot na mo dito sir, wala na ang ginailhan nga suspect, pero ang iro gipangita pud namo kay wala naman po ang iro, bali nagtago ang iro. Kay syempre namanggoy murag sa naging tambalan sa iro iyang sarili. So ginatago niya yung sarili from another harm.
Mm. So kamo day itong kauban na sa pulis nga ni adto dito. Yes po, sir. So pag abot ninyo dito, gisulod ninyo ang apartment kaysa may naabtan ninyo. Yes po, sir. Bali, sa ilang apartment, sir, duha na sila ka-renter. Okay. Ang isa, pag iya sa iro, o katuyang live-in partner, o siya, ang naa dito. Ang naabtan jud na mo, ang nagsalubong jud, ang katong pag-iya sa iro. And then, mao na to nga, gina-convince na mo kung siya nahitabuan na musturya siya ba kay ang pag-iya manggod maklaro ni mo nga na siya kahadlok. Dili siya motubag Sige o siya. insakto. Dili gid siya motubag, sir. Sige lang siya ambot, wala man ko kabalo, wala ko kadungog. Wala siya kabalo kaysa nagpusil sa iyahang iro. Oo, sir, ana iyahang ginaingon, pero Nya nara afterwards- diha sa kuan, nara diha sulod sa apartment, wa siya kabalo gani ang nasa layo. mao gani, sir, mao na mong gi-questionan kay ngano ang silingan gani nakadungog, siya pa ang iyahang ginarason naara daw siya sulod sa iyang balay, ana, di daw siya kadungog. Mo to naka-question pod ni, nganon di how come nakadungog ng mga silingan, ikaw nga mas duol ka, wala ka kadungog. Wala lang Tapos daw niya gi-mind. sa apartment mismo ang girintahan atong suspect dahil lang nga suspect kaysa may na dito. Kato yang asawa o yang anak, then kato siya balitapad lang manggod jud ilang Oh, apartment. niatubang siya sa inyo. Wala, sir. Wala may atubang ang iyang asawa. Wala. Bali, wala pud ko kabalo ato nga mao na daytong asawa. Kung wala ko nigingnan nato ni Bridel. Tapos dito na ko nakapansin niya katong nisulod nami, gipangita na mo ang iro. Ang babae murag nagkahoy-kahoy lang siya, agi-agi lang murag wala lang gani Wala lang. tabo. Wala siya nga nanay pulis ni adto. Oo. So unsay nahitabo sa inyohang pakig-istorya sa tag-iya sa iro pag adto ninyo didto? Magsige lang siya pangambot. Tapos makita po jud nimo sa iya, sir, nga kanang gining nagakurog siya, nagid siya kahadlok. Kahit Okay. sa mga silingan nangutana man mi katong sa atbang, wala gid sila gi-drop ni sa ang nagpabuto. Pati mga silingan. Okay. Oo. Human dito, nya na istorya ninyo tong tag-iya sa iro, gipangita ninyo ang iro. Naa siya sa pinakalikod sa ilang balay na magud sa gingan. Mm. Kaya init ba kay karon, so naa siya dito nagpasilong. Unya gikuha ninyo. Yes po. Pero before na mo siya gikuha, sir, gihulat na mo tong bana sa tag-iya kay ngano iya mangudto niya. Dili mo gud mi pwede mo diretso kuha. Labaw nag-in pain ang iro kay na tendency mamaa kahit unsa niya kabuutan. For our safety, dili gud mi diretso mo kuha. So gihulat na mo tong tag-iya nga lalaki, siya ang nagkuha, then mo na to gisabayan na namo slag adtong vet. Mao na siya katong inyohang giistorya. Yes po. Ay dili, sir, balibana na siya. Ang bana ang nag-escort sa amua padulong sa vet. Ang katong na yung kaistorya ninyo nga Babae to siya, sir. babae da ito Yes po, Nga- asawa ko siya. nga wa siya kahibaw daw ana nga Oo, imposible oo. na. Kay siya man gud ang nabilin sa balay. Ang katong lalaki nagatrabaho. Okay. So gidala sa City Vet ang iro dito nagitambalan. Dili sa City Vet, sir. Kay Doc Pegitan nga vet sa private. Sa private. Okay. Yes po. Ma'am, basta ing ana, ma'am, kisa may mubayad ana? Amo? Yes po, kami. Bali, ang mahitabuan na, sir, sa tanan magong rescues na mo, sir, amo ang grupo, financially unstable pa mi. So, mong ginabuhat, since nag-trending man na, nakakuha mi og donation, kay usually, among mga rescue, pinapangayuan lang gidamot og donation. Usahay, pag dili kay siya na nakadako ang vet bills, gina-shoulder na namo. Balik kami ang mag-chip in. Okay. Saan nahitabo sa iro, ma'am? Unsay nakita nimo nga samad niya? First, jud nimo kahit sino, kahit dili connected sa medical, makita gid nimo, sir, nga klaro kaayo nga natapsing lang, bali panit lang gid siya. Thankfully, kay nana lang ang nakuha sa iro. Tapos tong time nga na adto na mo siya sa vet, gikuanan ni dokta na siya nga dili ang pusil or ang katong samad niya ang mamatay, ang rason na mamatay siya. Kaya nga nakitaan pa mo siya lain nga sakit, sir, na distemper ang iro, which is deadly siya.
So, Mm. gi first aidan, gi-open. Klaro jud kay sir, maklaro na nimo halos ang bukog sa iro. Uy. Sa kabuutan sa iro sir, kahit na gina first aidan na, kahit di ba ang tao maskita naman gid ana. Mm. Siya wala jud siya kemi sir, okay lang jud siya, gigunit-gunitan siya ana. Wala ra gid siya ana kabuutan ang iro. Mo na Kaluoy po sa- dato eh. Opo, so kahit sa amua makaingon pod mi nga maka-question mi nganong gipusil ko. Imposible na nga moingon siya nga ni aksyon og paa kay nga sobra gid kabuutan ang iro sir. Pero ingon po dito sa akong interview nga silingan, tungod lang daw sa karne lagi daw. Ikaon daw ang karne. Mao lagi daw sir kay ting paniud to na ba itong orasa to. Base nun niya lutuunon na to niya ba paniud niya. to na siguro to nila. Gutom na kayo, ikaon pa gyud. Siguro to. Matakabalo. Pero ma'am, kumusta man ang kondisyon karon sa iro? Bali sir katong time nga naa sa vet ang iro, una ato sir ha, amo ang gi-convince ang tag-iya nga, sir, amuan na lang ni amo ang i-foster or amuan na lang ni siyang i-adapt kay mas nakita na mo ang chance nga mas maayo ang iro kung naa sa mua kay kanang mahatagan jud insaktong oras ang tambal ana ba. Kaso taod-taod niya abot man gud tong boss daw niya. Boss, So, isa man ang kato boss. Amo daw yata to niya sir, niya gina-insist na nila ba nga iyaha daw to kay kato daw iro agikan daw sa iyaha. Karon gina-insist na niya nga kwaon nila ang iro, dili na nila ituloy og hatag sa mua. So syempre kay rescuer lang man mi niya nisugot man ang owner nga uli dito sa iyang amo daw. So ni giveaway na lang mi gikuha na niya. Pero on that time pod gi-advisean pod siya unsa ang pag-unsa painom, unsa ang ipainom. Kay since naaman good po'y sakit ang iro, so masailan kayo ang iyahang lagay karon. Gipasalamatan man pod mo sa inyong gihimo nga dako kay effort. Yes po sir, syempre. Pasalamatan mo sa tag-iya. Opo. Okay. Ma'am, unsa man gyud ay ng inyong kanang Digos Animal Stewards? Naamoy mga iro nga iro lang ni inyong mga gipang tabangan o bisag iring o bisag unsa nga mga animals? Miskang unsa sir, bale ang active lang gid sa mong grupo sir, upat lang man mi gamay ra gid kay mi nga grupo sir. Okay. Usually nag-start lang gid mi anang kana ganing mga iro nga na impound or kanang mga nadakpan sa dog hunter. Dira mi nag-start. Tapos nabuo among grupo, nagka-coordinate nami, nag-start nami og kanang mga nani mga nag-post na mga yugtabang ana sa priya sa atong sa Santa Cruz nga gitigbas niya ang owner walay capacity para magbayad sa vet inana ginatabangan na mo sir. Tapos aside from that kana mga stray cats nami mapunitan ana gina-adapt na mo. Tapos after na mo na siya mapahil kanang pwede na siya kanang dako-dako na or wala na siya sakit dira na mo siya nga time nga ipa-adapt na pud na mo siya. Okay. Asa po napitan ninyo ni sila kuan ma'am, ginaalagaan? Bali, kuan sir, kanang wala man gud jud may established jud na place or anything among grupo. Kanya-kanya lang mi sir. For example, ako'y na rescue, tapos kaya na ako siya tambalan. So, ako ang mag-keep. Tapos after na, magtabangay na mi, pag unsa na magpa-dispose, ipa-adapt na namo. Nindot kayo ang inyong pagtabang sa mga animals, labi na to mga gipang abuso. Lagi sir, oy. Usa may nahitabo nga niadto mo sa kuan police station, wa ko masayop. Yes po. Bali gahapon sir, nag-file me og formal complaints about sa ginatuuhan nga suspect kay nangayo magtabang kay General Morales. I think that's the head of PNP. So, yahaming gi-turn over kay Hepe Castillo diri sa Digos kay since siya ang dala diri sa Digos police station. So, si Hepe Castillo bid mismo ang nag-cater sa amua gahapon sir, nag-file mig complaint, affidavit. Tapos, dito na. Bali, magulat na lang daw mig response atong ginatuhang suspect sir. Hangtod karon wa pa gyud ta kahibalo kung pulis ba gyud to siya. Actually sir, ni confirm na ang taga police station nga police jud siya.
Okay, sige. Kaya ako pong tawagan karon si Hepe mismo kung akong kumustaon, paluapon ako kung kumusta na ang dagan sa investigasyon. Kalabot, ani. Okay. Sige, sir. Okay, ma'am, salamat kay sa imuhang panahon, ma'am ha, og labaw sa tanan ang imuhang pagka-maayo kauban sa inyuhang team sa Digos Animal Stewards sa pagtabang aning mga iro nga gipang abuso. Ma'am, thank you so much. Yes, sir. Thank you. All right, si Ma'am Leia. Ang pangutana ani karon kay nangahadlok man daw tong tag-iya sa iro. Ya mo tudlo or mo mandaw gyud sila kabalo. I don't know kung sa katinuod yung kabalo ning mga tag-iya sa iro nga naanay gipusil. Ya usara man dai ni sila ka apartment. Ang tag-iya sa iro nga na dito, nya dito ra sa apartment nila gipusil ang iro, wa sila kabalo pero katong mga nasa layo, mga silingan, mao pa hinoontoy nakadungog sa buto. Kaysa to nasa layo, mao pa nakadungog sa buto, mao pa nakahibaw nga gipusil na day ang ilahang iro. Ang tag-iya, ang tagtungod nga nasa tungod wala kahibalo. Kahibulungan. Matod pa yung nahadlok yun sa ituho ang suspitsado. Base sa mga sa to na hinabing mga silingan. Atong suwayan mga igala, may lang tagdili busy ni si Hepe oy. Hepe Castillo ang ato ang bagong Hepe ni. Ulbahinam ha. Yan na to itong pangutan-on, atong i-follow up kung kumusta na ang pag-imbestiga nila ni ini. Kinsa gyud ning pulisa. Ug unsay posible mahitabo sa pulis. Tutut man. Ayay ka, murag busy si Hepe. Lunes manggudron. Panganli ang pulis gikan ni Eileen Estrella Cervantes. Atong kanon ang ako gang gitawagan karon si Hepe Castillo. Gusto na ko siya ang musulti sa ngalan. Pulis ba niya diri sa Digos PNP? Og di yun na to ni matawagan si Hepe to sabton kay busy. Lunes ba yung taong kayo? Last call na to ni ato sulayan. Yan. Si Chief Castillo ang atong Hepe sa Digos PNP. Busy gid si sir. Meaning siya ang musulti kung kinsa ang kinsa ang pulis. Please try your call later. Sige sir. Pero nananghid naman ko niya gabi ni okay naman to siya na busy lang yun siguro. Sige lang kaya to ang i-follow up po ni kanunay anytime kung makabagante niya makadto sa police station ma-personal na to si Hepe ato pangutan-on kung kinsa katong nagpusil police ba gyud to diha ba to sa Digos Police Station o unsay mahitabo nga kani nagpabuto unsay mga kaso ang posibleng ma-file sa maong matudpay pulis nya mapaimbestigahan kay kahadlukan daw lagi ni sa mga silingan. Ato na follow upon dili na to na di na to nalungan. Hantod sa dili ta makahibaw sa kamatuoran og dili makakabot og hustisya ang mga nabiktima nga mga hayop. Biting luoy buotan man day kitong irua. Limang ka nagitapukan na daw mga tao kay para tambalan gipanggunita na wala ra sa iya. Wa man lang nagkisi-kisi. Magkabalo siya nga gitambalan siya, nisalig siya sa mga tao. Sayang dakong salig sa tao, bisa pagipusil na siya tao.
Wa gihapon nawala ang pagsalig kay buutan man gihapon kayo. Wa mo gyud nagkisi-kisi ang iro. Ay. Last call na lang yun ni Hipe. Kasabaan yun taan nung magkulit kay taan eh. Last call kang Hipe Chief Castillo. Sinsya na yung kay sir, nung kadisturbo kita, sige lang ring na imong cellphone. Gusto na to nga makakuha ta og information kay unsa bagay posibleng himuon nila ani. Ilahabag yun ning pangitaon kaysa ning pulisan ni. Kasuhan ba The ni? number you have dialed Oh. Please try your call later. Okay. Sige. Ato lang ning follow upon. Pero basi magkita mi unya kay family day man, basi magadto ta. Katong mga dog lover, di kita musugot aning dili makaangkon og gustisya kay namatay na gani itong inahan plus kanina po gitaw luoy kayo buutan kang iro. Mao na po gipusil. Urig na ulo to, patay po to. Kana ba mo na ito pangutana ni Hipe? Kung makatubag si Hipe karon ato ipangutana. Sir, tama ba na sir nga magpabuto kag pusil? Kung pulis ka magpabuto kag pusil. Or naamang kay gipusil nga iro o iring o unsa ba diha bisag uk-uk. Tama ba sir nga magpabuto kag pusil diha? Kana, okay? Ikaduha, sir, gipusil niyang iro. Pero una na to pa, i-confirm sa na to kung iyaha ba gining pulis diya sa Digos PNP. Siya na to pasultion kung kinsa ng pulisa. Unsa nay nahitabo sa ilahang investigasyon. O di man ta maguna dili pa lang siya. Puro ba ta kakita, puro ba tawa kita, puro ta nakadungog. Mo na nga dili ta basta-basta mo sulti nga pangalan, di ba? Puro sa ta nakadungog. Di agad mismo sa nag-imbestiga ang otoridad. Mabitogan na gitawagan na to tong silingan. Nga maoy gidaganan sa iro. Si ma'am, may buntag ninyo diha ma'am. O kato sa steward, Digos Animal Stewards. Si Ma'am Leia atong gitawagan. Moto sila yung mga authorized person niya ato ang pangutan-on. Para dili ng hearsay lang atong madungog. Sunod ang katapusan natong tawagan si Hepe. Then, pag human ni Hepe, atong tawagan mismo to kung kinsa gyud ang nagpusil. Kung siya bagyod, police bagyod siya, ato siyang pakuhaon na to iyahang side sa ngalan sa patas sa pagsibyak. Kung anong iyan ang gihimo or siya bagyod ang naghimo sa ingon. Ingana man ta. Ingana ta mo dala og issue, no? Dili pareha atong bayot nga announcer sa Pikas. Bastos kay baba.